Lah, bayot man day si Robert day no. Abi na kog lalaki siya ba? Uy, kadugay ba sa kong uyab? Uy, asa naman to? Lagot yung kani magsaad-saad niya, dili madayon ba? Unsa nang oras hapon na, magbagid siya naabot. Lah, si kuya man niyo. Usa kaya gipaabot niya? Lah, kaya malagi buhok. Mura nakalkag malagi ang buhok, murag lunghir. Istoryan siguro nako ni be at tuon sa nako ni be. Uy, Perino! Yeah. Uy, Perino, nakunsa mga dre? Yawa ni maglunghir ya oy. Wala man, gwapo-gwapa na maya ko karon no. Sa pagtala na nimo, asa man ka? Mangita pa ko lagi chika lagi ron ya. Ay, sa pagchika-chika, uy, dili ka tali, tabari ko dili be. Kaya gipangitan ako ni si Robert, kailan yung Robert? Oh, kaila kong Robert, naka-gym man na. Katong na Inmax. Oh, kato, gwapo ba gito no, nya kagog lawas, muscle. Ay, mo to gipaabot duke, maginaabot. Uy, asa namin? Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy. Na naman di kong babe. Diri lang sa Kaperino ha. Pabutan lang ko diri ka. Diba, Sige. bantay ang baboy ha, bantay ang baboy. Oh. Mawala na. Asa naman to kong bayot, uy? Uy, babe! Uy! Nanginara ka diri? Hinar ko si paabot si Modri ay wala gabi kong nakadri ana. Katong sabot na to ba nagchat-chat biya ta manghuram kag kwarta. Gaya no bayad tagay na ako sa Inmax no kay delay na ba niya ang rebate sayang kayo. Ibayad nimong Inmax. Mano man, wala pa rin kayo pang bayad. Wala gaya no na short lagi ko. Sige. I-Gcash na ko. Unsay number mo ba kay ako i-Gcash na ko? Oh, sige. O ha? Type lang dia. O i-type ang Gcash kay isend din dito dia. Pila may mong gusto day kwarta? Ko naman tong binulan sa akong Inmax. Pila lang, city. Pasahig Jis. Side Jis. Kaya para ma-inpass na yung Inmax dayon. Sige na. Okay na? Kay kabiba. Oo, langan. Kina, nasin na. Oh, Kina. 10K ni ha. Oh. Ibayad dito naman ng Inmax ha. Bayaran di ka karon katapusan. Oh, sige mo pagdidi ko nimo bayaran oy kay. Kon babeta niyang gabi eh. Nya babe, binay sa ko babe. Salamat kaya. Uy, mura tuyo nimo, iko ka mura kwarta. Kini yung mga laki balabad kay sa ulo. Oh, sige na. Ibayad na ha. Oo, kasi masaratan ko sa motor ba. Oh, sige, ibayad na. Bumping babe, love you. Bye. Sukat-sukat si kubang hatag siya kwarta. Wayo kita niya tura siya bayaran sa motor. Dudak wato kong laki ba. Tuon ako to. Hoy Joshua. Nanabay ako'y 10K ay nakahuram na ko sa kongkuan kay Ila. Oh sige mo na ako. Shit maning uyaban eh. Naika-meet up lalaki. Bantay lang ka sa kuha. Hala, patay giapas gyud ni kuya ba? Patay gyud ni si Robert ba? Asa naman tong bayot na ko eh? Nagpasalig siya nga, diri anong may magkita? Wala pa man naabot. Kaayap ng bayuta to eh. Uy, nanawag. Oh, hello. Asa naman ka? Kaayap mo ni mo maabot eh. Ganina rin ko si paabot diri ah. Ha? 10K? Oh, pwede na. Abanti diri. Karon pang ko ano? Oh, yun. Nana kay 10K. Nasa akong Gcash. Kaaya po ni mo eh. Ganina ko si paabot diri ah. Gira good. Lisod biya kay manghiram kwarta nung. Unya, unsay plano na to ana? 10K mo kaya na? Atong edit. Uy, unsa edit? Uy, lukso di kinabunso man ka dire. Asa man kayo ka mabayad kag Inmax? Ngano naman ka dire? Napo day kay laki ha? Bayad pud ka na. Bayot pud unya.